Kung buot sa inyong kumpanya nga paubsan ang gastos sa payroll servicing ug walay samok nga paghatag sa inyong sweldo, bisita a ang inyong pinakaduol nga rural bank ug pangutan a kung aduna sila'y serbisyo nga tax a sweldo. Mahimong pangayuan kamo og mga importanteng dokumento sama sa business permit ug financial statements o mahimong paabrihon kamo og deposit account ka adunay gitakdang average daily balance. O mahimo usab nga ihatag sa inyo ang fee rates ug terms sa pagserbisyo sa inyong payroll. Alang sa mga rural banks, ang pagbaton og payroll servicing nga makauban sa ilahang mga serbisyo makapataas sa deposit ug income level tungod kay ang mga kumpanyang ilahang ginaserbisyohan kinahanglan man mag-maintain og deposit balance o dili kaha magbayad og transaction fee. Pinaagi sa tax as sweldo, mupaspas ang operasyon ug dagan sa mga bangko tungod kay mawala na ang pipila ka proseso sa payroll disbursement ug batch processing. Sa dihang ma-upload na ang payroll gamit ang wire system, makadawat ang mga empleyado ug confirmation message. Mabalhin dayon sa mga empleyado ang ilahang nadawat nga sweldo nga GCash pinaagi sa phone to phone o pagbalhin sa GCash gikan sa ilahang mobile wallets ngadto sa mobile wallets sa uban o dili kaha ibayad og bills o ipakambyo og load. So before ana ang natanan sa among payroll lang mas lisod may mas dugay gyud kung sa wala pa ni sulod ang GCash kay mas adto pa mi stiller magkuha pa sa among kuan deposit sa withdrawal. So karon kiniabot ang GCash mas nigamay ang among trabaho. Mas malisin siya gumikan sa GCash. Sa tax sweldo, makabut na sa mga gagmay nga negosyante ang mas nindot ug mas maayo nga payroll servicing. Walay pagduha-duha nga nahataga na sa mga bag-ong mobile phone banking services ug higayon ang mga kaniadto nga dili makaabot sa mga benepisyo sa bag-o nga digital economy. Aduna nay laing kahulugan karon ang SMS. Dili lang kini gitawag nga short messaging service, kung dili ang SMS karon pwede na usab tawagon nga send money, make money and save money.